Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All-merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Sa gihapon, matud pa sa usa sa atong mga bayani sa atong pagtuo, Mother Teresa of Calcutta. It is a very great poverty to decide that a child must die, that you might live as you wish. Nga usag kuno ka dakong kawad-on, nga usag ka inahan, tungod sa kawad-on, mudesider na lang nga ang bata nga nasa iyang taguangkan, iya na lang pagapatyon o iyang i-abort para lang siya masalbar o mabuhi. Ang iya lamang kagalingon mo'y gilantaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Niyana sab kining tulumanon, the woman I love, kun ang babae nga akong gihigugma. Tulumanon nga walay laing tumungog tuyo, maurag hayod ang paghimaya sa Dios. Ang simbahan o ang babae nga gitumbok ning mong tulumanon, mauman ang nanudlo, mailabot nas mga pagtulunan sa Dios. Apan hayagom sa daghanan kayo nga mga pagsuway, wala siya masabti. Gani hangtod karon kanunay siyang gitalikdan sa pipilag ka mga anak. Kining maong tulumanon, mga suging tigpaminaw, naglaom gayot. Nga, unta, mahibalik ang inyo o ang ilang
pagsalig sa mga tinuan. Tinaki sa atong paghatag sa mga katubagan katinawan. May labot na sa mga pagtulunan nga wala masabti hangtod karon. Kagahapon atong na human ang tema milabot na sa pagpangumpisal. The Sacrament of Reconciliation. Usa sa timaan saon nga kita mahibalik o mapapas sa itong mga salang nahimo. Atong nagatunan kagahapon nga ang atong mga kaparian gihimong daw silhig sa Dios. Nga bisan tuod sila adunay apan sila magkasasala tungod kay ang Dios naghimo kanila nga silhig ug sama sa silhig bisan hugaw makalimbyo man lang gihapon kung kini pagagamiton. Ug atong naidayag ang mga tudling sa Biblia ang mga prueba kag atong mga kaparian gihimo gayong silhig. Ug garon gining atong laing edisyon sa atong tulumanon related gihapon kini sa atong tema kagahapon. May labot na sa purgatory o kanang usag ka kahimtang o usag ka dapit nga atong giilang nga usag ka linisanan. Kay bisan tuod anaa ang sakramentos pagpangumpisal diin pasailuon to sa Dios sa atong mga sala. Pinagis usag ka ministro o pari sa Dios. Apan sa nakita na inig kamatay sa tao sa iyang kamatayong pisikal diin muantihay ang espiritu o kalak o mubalik ngadto sa Dios aron kini hukman. Doon na may kanang gituwag nato o pagpanglimpyo sa nga paghimuon kung ang usag kakalag anaa pa sa estado nga kanang gituwag nato anaa niya pa ang venial sins ang mga sala nga kamay no? O venial sins linisan sa siya ay ha siya i-adto o mag-adto nga to sa langit. E din ang trono sa Dios anaa. O kung wala kiniya ang grasyang magkasantos, ang buri pasubot aganaag kiniya, mawang mortal sin, siyempre, paingon na siya nga to sa kanang gitawag na to o impyerno. Pero kung ang maong kalag, wala gyud o ingnon ta lang na limpyo gyud wala siya niya nang gamay sa o dako nga sa venial or mortal sins diretso man siya ngadto sa langit diba mo man atong pagtulon ang Katoliko ug unya mahimo nga ang duha lang ni ana maoy gituhuan sa uban nato mga igsuon apan ang isa ni ana kanang gingon nato kaya kung ang maong kalag nga muatubang sa Dios dito sa langit sa tinagsang hukom ana pa siya ni anang salang venial nga hinuon ang grasyang makasantos ana pa kay venial sins sin raman ang naa niya so wa pa muantihay ang grasyang makasantos apan kinahanglan sa siya linisan ay ha siya magkaadto gayod sa gingherian o sa langit gayod di na naa ang trono sa Dios. Mahimong ka na ang dili madawat sa pipila nato ka mga igsuon karon nga nahimulag kanang gituwag nato o purgatorio usa ka estado o usa ka lugar nga linisanan samas kanang kanabag magpabukal kag tubig usa sa imong tumong niya na aron malimpyo ang tubig malinis na gyud no wala na joy hugaw no. Matod pa sa
atong mga igsoon himulag nga kanang pagtulunan may labot na purgatorio sa mga Katoliko. Usag ka na ka pagtulunan nga invento lamang sa mga kaparian sa tinuo ang Katoliko. Unang katarungan tungod kay ang maong pagtulunan o doktrina dili gayod mabasa sa Biblia letra por letra. Kung mao, dili ang ayan pagatuhuan kay dili man mabasa sa Biblia letra por letra. Hinoon, ato namang naingon sa miagi nga kining mudawat ag kamatuoran, not all the times, dili sa tanang panahon o higayon nga atong dawato ng usa ka pagtulunan tungod lang kay mabasa letra por letra. Kaya dunay mga pagtulunan nga wala man tuod giklaro sa letra apan giklaro diha sa apostolikanhong tradisyon, mao nga ato kining gituhuan. Ug mahinumduman usab nato nga atong dawaton ang usa ka pagtulunan nga ibase diha sa una tinuod kanang giingon nila letra por letra, accepting a truth by kanang gitawag nato explicitly, namang explicitly stated sa Bible mo nang nituuta nga mabasa gyud letra por letra sa Biblia mao na nga atong gituhuan. Apan na ay kanang gitawag nato implicitly stated in the Bible. Gipasabot sulod sa Biblia ang maong pagtulunan mao nga atong gidawat. Kining atong tema karon may labot na purgatorio, atong iklaro ninyo implicitly stated ni sa Bible mga suking tigpaminaw. But pasabot, dili kini mabasa letra por letra, apan gipasabot sulod sa Biblia mao na nga atong pagatuhuan, mao ni atong pasiunag kininyo. Mahimong dili nato dawaton ang pulong purgatorio. Bisag mangita lang ka og lain nga ngalan o termino, basta ato lang yung klarohon nga ang maong gihinganlan sa maong termino anaa gayod sa Biblia. Kanang usak ka estado o usak ka kahimtang nga linisanan. Gani dili man ni sounds kanabang evil o dautan nga teaching o ato lang kanabang bisan pag ato bang kanang inatuon gali pag palandong o paggunahuna mga suking tigpaminaw. Kana lang maingong ka nga linisanan o kahimtang o sa kalugar nga linisanan. It sounds good, diba? Maayong paminawon. Ano man? Kita mga tao, kinaiya magyod nato ba? Nga, malinisan yun ta. Kikan sa atong mga kahugawan. Kahugawang pisikal o kahugawang espiritual, di ba? Kaya mo may buti pasabot anang purgatorio. Usak ka estado o state o usak ka dapit nga linisanan. Pero kinahanglan yun ato gining i-stabilizar pag-ayo din sa maong tulumanon mga suking tigpaminaw. Ug asa nga bahin ni sa Biblia nato ki base, no? Mga suking tigpaminaw, parehas rani niining atong pagtulunan may labot na sa Trinidad o Santissima Trinidad, the Holy Trinity. Kanang the Holy Trinity, so manang the Holy Trinity, ang Diyos, usa ka Diyos, ngayon na sa tuluga persona. Mumanay Trinity, Christian Trinity. Lain po noon itong Pagan Trinity. Katong Pagan Trinity, katong mga bakak nga Diyos o mga Diyos-Diyos, nga ila pong gituloh, ila pong gi-unite. Una nga, sa atong panginsusi, sa mga libro, naapoy ka nang gitawag na itong Pagan Trinity, Pagano nga Trinidad.
Ug alang nato mga Kristiyanos, wala ta matuwaan ng pagan trinity. Ang atua, Christian trinity. Kung baga kung dunay Jewish Sabbath, doon na po'y Christian Sabbath. Unsa man ang Jewish Sabbath, ketong Sabado. Ang Christian Sabbath, mawang the Lord's Day. Adlaw si Ginoo, mawang Domingo. Kung isgutan po nato ang Trinity, adunay pagan Trinity, o muna'y wala na to dawata. Apan ang Christian Trinity, ato kining gidawat kay ang gitumbok anaaman sa Biblia. Sama pananglit anang San Mateo 28:19, o gato bang naghisgot, may labot na sabunyag? Itong ningon ang Ginoo, paglakaw kamo sa buong kalibutan, ay kung mahimo, himo ang tinun-an, ang tanan, pamunyag kamo o pangbautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Niya ang maong mga pagkamaog, ipailang na Diyos, ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos. Pero dili sila tulo ka Diyos, usa lamang ka Diyos. Kay kanang pagka-Diyos, kinaiya mana, usa ka kinaiya. Ang tulo diha, mao lamang ang persona. Pero ang kinaiya diha sa pagka-Diyos, usa. Ato kining gipanag-ing sa kanabang tubig, kina kisulod sa pitcher o limpyong tubig. H2O, limpyong tubig. Dayon nagkuha dayon tao tuluka lain-lain nga baso. Ang usa ka baso made of glass, ay kaduhang baso made of plastic, dayon ang ikatuo ka baso made of wood. So glass, plastic ug wood. Bangutan na ta pila ka baso ato maning gibutang sa lamisa, dayon pila ka baso mingon ta tulo. Then kuha po ta atong pitcher nga naisulod sa tubig, limpyong tubig. Then ang maong tulo ka baso, gisudlan o tubig, gikan sa pitcher. Then puros puno. Yeah. Then mangutan na ta, pila ka baso, nagkalain-laing baso. Ang tubag, tulo. Tulo ka, nagkalain-laing baso. Laing pangutan na, pila ka tubig. Ang naan, nakita ni mo diha. Inaas tulo ka baso. Ang tubig na nasa unang baso nga glass o kanang kahoy o itong basong plastic, makaingon ba ka nga ang tubig sa unang baso, ikaduha o ikatulo, lain-lain? No? Ang tubag, dili ka makaingon nga lain-lain. Usara ang pagkatubig nga naasa tulo ka baso. H2O, dili lain-lain tubig. So, ang usa ka kineya, ang usa ka tubig kon H2O anaa lang, no, nahimutang kisulod sa tulo ka nagkalain-laing baso. Sumingon ta nga ang tulo nga lain-lain mao ang tulo ka baso. Aban ang tubig nga anaa sumong tulo ka baso, usara dili lain-lain. Mausab na ang kining Dios. Usa ka kineya sa Diyos, nga nasa persona sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Dili sila tulo ka Diyos, kay usara man ang kineya sa pagka-Diyos. Ang tulo diha, mao lamang ang persona. Ug nganong ato ning gilagbitan, kay gihimo man ato ning sample o ehemplo, kay gihinganlan man nato og Trinity, usa ka Diyos, nga naas tulo ka persona. Ato manang gituhuan, mugani, pipilas ato mga igsuong Protestante ang nituo po niini, no? Kay daghan mang mga tinuhuan nga ni Adaf, ni Juan Rapod, ni Dawat Rapod. Niyan ang pagtulunan ato sa Katoliko nga Santissima Trinidad. Mutuo Rapod Trinity. Oh, pero lain po noon ng oneness. Lain po ng oneness. O, pero mga Kristohanon nga nagtuoan ng Santissima Trinidad, daghan sab.
Daghan kong nahibawaan gani. Doon na po'y mga fundamentalist nga. Mutuo ra po'y sila anang doktrina sa Katoliko may labot na sa Santissima Trinidad. Na ang punto ko nato niini nga, nituo ta sa doktrina may labot na sa Santissima Trinidad, kanang Christian Trinity. By the way, unsa to ng Trinity? Tulo nga nahiusa. Kay kanang tulo means kanang tri di ay, no? Tri. T-R-I. Bode pasabot ana tri. Tulo. Kanang niti meaning united o nahiusa. O muna nga, kung sabto na to ng pulong Trinity, tulo nga nahiusa. Tulo nga naghiusa. Pwede po. Ang tulo nga naghiusa, diya sa Bible, ang atong gitumbok ni Ana, mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao ni atong Christian Trinity. Huwag mo na itong gituhuan. Wala itong mutuo atong pagan Trinity. Ako po nang gihisgutan o gapil mga suking tigpaminaw kay nakabasa manggod ko anang publication sa atong mga hinigugma o mga iksuong Jehovah's Witness kung saksi niyo ba naman na sila'y libro ng ilang gisaway kanang atong Christian Trinity, ilang gipakasama sa pagan Trinity. Ang ako lang komentaryo sa mong publication nga dili unta nila naingon anaon nga ang Christian Trinity o ang pagan Trinity maura no, o parihas ra. Daku kayo ng kalainan, no, mga suking tigpaminaw. Kaya katong pagan Trinity, ang gitumbok nga nahihuusa, na united, katumang mga bakak nga Diyos. Samtang ang Christian Trinity, kining atong Catholic Trinity, tinuod man yun nga angay tuhuan na to nga tulo nga pagkamaong nga naghiusa. Diba? Ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, completely united mga suking tigpaminaw. So, we must accept it. No, kinanglan na itong dawato ng Christian Trinity. Pero nasubo ko kay ang atong Christian Trinity gipakasama sa atong mga igsuong Jehovah's Witness kon mga saksi niyo ba nga parehas ra kuno. Daku kay nang kalainan. Ato ning gisgutan ni ining tema milabot na sa purgatorio mga suking tigpaminaw kay alang natong mga relihiyon nga nagtuo sa Santissima Trinidad. Nituo ta bisan dili mabasa ang pulong Trinidad o Trinity. Dili tungod kay lagi mabasa ang pulong. Nituo ta tungod kay ang gipasabot anaa sulod sa Biblia. Ingon ana usab kanang atong doktrina may labot na sa purgatorio. Ang pulong purgatorio atong iklaro ni ninyo mga suking tigpaminaw nga admitado kita nga dili gyud mabasa sa Biblia litra por letra no kanang pulong purgatorio. Apan ang gipasabot ni ana anaa sulod sa Biblia. So mao lagi kanang pulong Trinity dili mabasa sulod sa Biblia pero ang buot ipasabot anaa sulod sa Biblia. Unsa tong buot ipasabot anang Christian Trinity? Nga ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo usak ka Dios. Nga usak ka Dios nga naa sa maong tulo ka persona. Sama atong tubig nga naa sa tulo ka nagkalain-laing baso. Usak ka tubig pero naa sa tulo ka nagkalain-laing baso. Ang usapod ka Dios ay naas tulo ka nagkalain-laing persona. Muna atong Trinity. Nituuta ni Ana, dili tungod kay mabasa ang litra. Nituuta tungod kay ang gihinganlan ni Anang pulo nga naas sulod sa Biblia. Mahimong tawago na to sa lain nga ngaan o sa lain nga termino kung dili ta mo sugot anang pulong Trinity. Bahala kung siya itong ingaan, Ana. Basta naas sulod sa Biblia. Provided nga ang maong pulong dili pod dautan, no? Kanang okay rapod, no? Maayo rapod pang suking di paminaw. So ato lagi nang gisgutan kay maupon eh kaning atong doktrina sa purgatorio dili tuod mabasa litra por litra sulod sa Biblia pero ang gipasabot anaa sulod sa Biblia. Nakaron unsa man ang mao mga tudling sa Biblia nga mo pasabot nato.
mupasabot nato nga naa kina mga suking di paminaw. Okay, ato sang siren, unsa ginang purgatorio? Unsa nang purgatorio? Sa may meaning anang purgatorio mga suking di paminaw? Well, ganang purgatorio God o purgatory sa in English, gika na sa pulong Latin nga ang verb purgare, purgare. So manang purgare, no? Nga verb sa Latin. But pasabot ana to clean, to wash. Labang hugasan, yeah. Kenang purgatorium, sa Latin po niya na, kenang noun, kato verb man tong purgare, ang noun, purgatorium. When we say purgatorium, mo came out ang word dayon nga, mayingon ta nga, usa ka lugar o place or usa ka state, estado. Dapit o estado sa paglimpyo. Dapit o estado sa paglimpyo. Nga, kung ato gining lekturon, pag istorya mga suking di paminaw, purgatorio, usak ka dapit o usak ka estado ba o kahimtang nga limpyohanan o hugasanan. Yeah. Pero ato sang iklaro ninyo nga kasagaran kining purgatorio ihulagway ni og kana yung fire, di ba? Kalayo. Pero sa atong panginsusi sa kana bang teolohiyang Katoliko pinagis mga libro, wala gyud gi klaro o gi definer sa Santa Iglesia Katolika nga kalayo gyud na siya. Pero wa pud giingon nga dili gyud kalayo. Kay sa atong research, kiingon lang ba nga, to what kind of fire? The church did not define it. Silent ang simbahan. Pero kisimbolohan gini siya og fire, kalayo. Kanang purgatorio. Fire ang terminong gigamit, pero wala gina, gidefinir ba nga, kalayo gyud. Kisimbolohan lang na siya og kalayo, kay kana gung kalayo mo purify mana, di ba? Kanang init mo purify mana. Sama diha sa kana laging magpabukal tag tubig, init mana. Maka purify mana. Yeah. Yeah, mo man po ng purgatorio, linisanan. I-purify ang mga souls, ang mga kalag nga napas sa state of kanang venial sins. Yeah. Muna, mga suking di paminaw. Pero maulagi, timan na to, as to what kind of fire the church did not define it. Eh basically, trahon lang yun na to, tanan ba? Pero wala po tamo ingon nga dili yun kalayo. Basta, ang giklaro lang sa simbahan, linisanan na. Either kalayo man na o dili, basta limpyuhanan. Saka estado o kanang, siya na, dapit baka ha. Kay wala mong good po niya giklaro mga suking gipaminaw yun nga gidefine sa simbahan nga usag yun ka lugar o usabag yun ka estado. Basta kung malugar ni o usaba ni ka dapit o usaba ka kahimtang, mamalay meaning ng estado o state, no? Makahimtang o usag ka dapit, basta kinilinisanan. Okay. Well, diritas sa mga tudling sa Biblia mga suking gipaminaw. Okay. Ang teolohiya kong Katoliko may labot na niinibang sala. Kay di magyud nato malalis nga kun maghisgot galit ang doktrina may labot na sa purgatorio, dili nato i-separar sa, di sa nato ihikling kanang pagtulunan may labot na sa sala, sin. Kay kanagong purgatorio ang hugasan diha mao man ang atong mga kasalanan. Kay bisan tuod naatay sacrament of confession kanang pagpangumpisal, pero inig kamatay na to physically, dili mangyod ta ingon nga maklaro na natong limpyo kita. Kay posible nga wa na punta ka pangumpisal, nakasala na punta din, natapta na punta mortal sins or unsa baka ha kanang venial sins. So
kailangan malimpyuhan kita kay dito sa langit wa may makasulod gud bisan dunay gamayng guling, no, di ba? Na nasa Pinadayag kapitulo 21-27 nga gihulagway nga sa langit wala gyud makasulod dito bisan dunay gamayng mansa. So kailangan limpyo na yun. Puros limpyo na ang makasinati, makatagamdam dito sa langit. Nga dito ang Diyos, nga dito ang trono. So, mao na mga suking tigpaminaw. Ingon ani manguna. Kung maghisgot guta og sala, para sa teolohiyang Katoliko, kung maghisgot ag gibug aton sa sala, dili manggod managsama mga suking tigpaminaw. Doon na may kanagitawag na ito, venial sins o mortal sins. Ano man ang venial sins? Katong mga gagmay sa nga kung mataptan ka ni Ana, okay, medyo samara ng imong kalag. Kailangan kwao na. Malimpyo yun ka. So, mahimong makuha na diyas kumpisalanan. Pero kung di ka kapangumpisal, di kamatay ni mo, may lang og ang naani mo venial sins kay mahiagi pa ka dito sa linisanan o kanang gitawag na tog purgatorio. Pero kung mortal sin ang naani mo, meaning dako nga sala, awa na gyud kay chance, impyerno na gyud ka. Oh, bisan pag pangajian kag ayo sa imong mga paryente o di na na kay paingon nga maka sa impyerno anak kay waman nimo ang sanctifying grace. Oh, mga suking tigpaminaw. Nakaroon, unsa mang tudlinga sa Biblia ang gibasihan nato ni Ana. Nga kun maghisgota og venial sins o maghisgota og sala, tuha ang gibugaton. Ang gravity, ang gibugaton, tuha. Venial o mortal. Kay bolo ko nga ang uban ninyo ro namina, umingon nga, na po ng pagtulunan sa Katoliko nga gamagama lang, wala sa Bible. Well, atong basahon ang Santiago 1 Juan 5:16-17 mga suking tigpaminaw. Dinhi maklaro na to pag-ayo nga ang sala dili gyud managsama ang gibug-aton. Dunay gyud gamay, dunay dako. Ngano, kinahanglan nato ning i-establish mga suking tigpaminaw kay ang doktrina gud sa purgatorio kadto man lamang nga inig kamatay sa tao nga naa siya ni anang venial sins ang mahiadto dito sa purgatorio. Kay kadtong namatay nga ang naa nila mortal sins na wa naman, di naman sila mupaingon sa purgatorio kay diretso maslas impyerno. Yeah. Mao nang kinahanglan ato sa ning i-establish nga naa gyud ni sa Bible kining gitawag na tug venial sins. Ug unsay kana bang doktrina gyud nga gitudlo sa Biblia may labot na ni ana. Ug unsa gyud ning kahimtang sa anaa ka sa venial sins kung kanang salang gamay. Yeah. 1 Juan 5:16-17 mga suking tigpaminaw palihog take note ani kay. Dili mang yun mamutuo na ako ba kung wala yung kay pugniton nga teksto sa Biblia na no, in support sa atong i-discuss din hino sa mga tulumanon. Unang Juan 5:16-17 atong basahon. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangput sa kamatayon sa impyerno, kinahanglan mag-ampo siya sa Diyos ug hatagan sa Diyos ug kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay sa impyerno. Apan adunay sala nga musangput gayod sa kamatayon sa impyerno ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong apan adunay sala nga dili mo sangput sa kamatayon sa impyerno. Kining kamatayon din hinga gi pasabot mga suking tigpaminaw ato ning giparaphrase o kanabang kamatayon sa impyerno. Kay kon magkiskot kutog kamatayon basin biag inyong buti pasabot ba kanang physical death. Oh. Physical death.
nga kung maghisgot ang physical death kanang mamatay bata kanang nga tong kalag mo atubang ato sa langit sa Ginoo din atong lawas ilubong madugta mo na yabot pasabot nga physical death dili na siya spiritual death ya nya kinigong death nga gipasabot diri spiritual man ni oh kay naghisgot man ni og sala so spiritual death ang bot pasabot din he death ni nga kanang kanabang mahiad to ka sa impyerno ya ang bot pasabot diri pero naay sala kuno nga dili kamo paingon o musangpot sa kamatayon sa impyerno. Mo ni gitawag na itong venial sins na nas Catechism of the Catholic Church ng libro, basahan na yun na nas katisismo nga katoliko mga suking tigpaminaw. Akong usbunog basa ha? Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon sa impyerno, kinahanglan mag-ampo siya sa Diyos. Ug hatagan sa Diyos ug kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay sa impyerno. Apan adunay sala nga musangpot gayod sa kamatayon sa impyerno ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pagkamo alang niini. Sama anang kung magpamisa ta kay nagtuo ta nga naas purgatorio. Bisan pag magampo-ampo ta, kung kanang kalaga, tuan na yung impyerno, adili na yun na, atong pag-ampo, wala na ibili, kung tuan na sa impyerno. Pero kanagong mag-ampo ta, alang sa mga nangamatay, we're presuming manggun nga we don't know nga kanang kalaga, impyerno ba o nabas purgatorio. Muna nga mag-ampo kita alang nila, kay we don't know man, we are not God man, dili man ta Dios. Kay ninumdum kus pangutana ba nga, veritas ingon nga ug tuan natong kalagas purgat oh no sa impyerno nya no magampo-ampo pamanta nga ang nasa impyerno di naman matdala og ampo ang atong tubag mao nga we don't know man we are not God man di man ta Dios nga nasayod ta nga katong tawhana na impyerno gyud o purgatorio ba so kita naglaom lang nga unta nga katong kalaga katong hinigugmahan no hinigugma na tos kinabuhi nga ning panaw na. Nag-hope lang ta nga, unta, ang sala niya, venial lang. Nga, kanabang, gamay nga, pwede pa ikaampo. Pwede pa siya mahugasan nga, aron malimpyo siya, dayon mapaingon na dayon siya sa langit. Kaya nga ni magod ang doktrina sa Katoliko mga suking tigpaminaw. Kadtong mga nangamatay, physically, nga ang ilang kalag, ang espiritu gihukman dito sa Dios unya ang resulta ang maong kalag pananglit na alay venial sins no ang grasyang makasantos dili pa man mawala di pa man mo antihay oh pero di pa kasulod sa langit kay na pa may buling pa may kinanglan malinis juga kay sa langit kun wa na may pasudlon nito wa man gyud pasudlon sa langit nga bisan dunay gamay mansa so kung duna kay venial sins kailangan linisan sa igyo ka sa usak ka dapit bakha o usak ka kahimtang inig malimpyo na ka ayha ka i-adto ayha ka makasulod dito gyud sa langit kaya wa lagi makasulod dito bisan doon na gamayang mansa pero kung inig atubang nimo sa Dios sa hukom niya dito sa langit ang anaan nimo mortal sin dako nga sala matod pa diri sa tunggi basa 1 Juan 5:16-17 giklaro nga kanang mga pag-ampo dili na magsilbi. So ato ra gungusbon kun may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Ug hatagan sa Dios ug kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong natahimog sala nga dili ikamatay sa impyerno. Apan adunay sala nga musangpot gayod sa kamatayon sa impyerno ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pagkamualang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon. So wala gyud masayop kanang atong teolohiyang Katoliko nga kung maghisgot o gibug aton sa sala duha ka klase, duha ka
matang. Una ka ng binilsin, tawag na to, kanang sala nga dili musangkot nga to sa kamatayon sa impyerno. Kaya ang sala nga musangkot gyud sa impyerno, kanang gitawag na to mortal sin, nandiin naman. Di naman ka malinisan, anak, kay ang imong destinasyon, impyerno naman yun. Di na magsilbi ng mga pag-ampo. Pero lagi sa pangutana nga, nga nung mag-ampo-ampo, malagi mo mga Katoliko nga, katung ko, anak, kung tuwa na to siya sa impyerno, so sayang-sayang na inyong pag-ampo, well, mawagihapon ang atong tubag. Wata kahibalo. No? Naglaom lang ta nga unta, wala sa impyerno. Because of our love to them, munang magpamisa ta, magpahalad ampu ta kanila, kay basin bayag tuas las purgatorio. So, ang atong prayer, makatabang nga malinisan sila sa ilang venial sins, kung ang anaan nila venial sins. Yeah. Pero kung mortal ang atuwa nila, now, di na gyud magsilbi to atong mga pag-ampu. Ang ato na lang, nga, kung mayo unta, kung tuas las purgatorio. Kay purgatorio, malinisan to man. Yeah. Natingali mo, ingon mo nga asa man na mabasa ng kanang madala pa og ampo kanang dunay venial sins. Well, kini. Kay namanggoy uban mo, muingon ba nga, dili man maayo ng doktrinas Katoliko nga adunay pag-ampo alang sa mga nangamatay. Oh. Well, kung atong sabton pag-ayo ng 1 Juan 5:16-17, klaro kayo. Nga katong dunay venial sin, pwede pa madaog ampo. Pwede pa matabangan nimo og pag-ampo, di ba? Ato ragod, klaruhon mga suking ting paminaw. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo, nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon sa impyerno, sa ato pa, venial sin, ang naa. Kinahanglan mag-ampo siya sa Diyos o hatagan sa Diyos o kinabuhi ang maong magtutuo. So, pwede pa siya malimpyo tungod sa prayer nga imong gihimo. Kana lagi kung venial sin na nganaan niya. Pero tingali ang uban, mingon nga, okay man na kung buhi pa, pero kung patay na, wala na. No, wapod giingon din eh. Wapod giingon din eh. Gani, kung atong basahon, mga suking tigpaminaw, ang ikaduhang Makabeo, Kapitulo 12, 46, 41 ngadto 46, giklaro gyud nga nagay pag-ampo alang sa mga nangamatay. Naay pag-ampo alang sa mga nangamatay. Ang problema lang po nato aniron kay kanang Biblia nga kanabang Protestant canon, wala man ni appeal nila ng Makabeo kay para nila kuno gidugang-dugang aram kuno sa mga Katoliko. Kanang Makabeo ba? Mauna nga di silang mutuwa na, pero mga suking digpaminaw, atangin ninyo din sa itong tulumanon. No, ang tema may labot anang kanabang Sirak, Makabeo, Tubit, kanang 7 books nga wala sa Protestant canon. Kaya di mas lang mutuwa na. Ato nang himuong tema din kay ang tinuod mga suking digpaminaw, dunay mga tudling niya sa maong mga libro nga mabasa na to sa New Testament nga dili nimo mabasa sa kanang Old Testament nga walay deuterocanonicals kung kanang gitawag nilang apokrypha. Buot natong ipasabot nga kanang deuterocanonicals, kanang 7 books nga wala gi-appeal sa Protestant canon, mahiuyon na siya sa kanang gitawag na tug the New Testament. Kay dunay mga quotations sa New Testament nga gi-quote sa deuterocanonicals o kanang gitawag sa atong mga igsoong Protestante og apokrypha. Wala nila tuhoe. So, kung wabot na ta ni anang timaha mga suking tigpaminaw, dama lang gihapon ninyo ang inyong mga notes o kanabang gamit sa pag-take note. Kay ako yung isiguro ninyo, no? Unsa ka kanabang kamatuoran, kanang gitudlo sa Katoliko may labot na anang 7 books kanang deuterocanonicals. Kay ngano kinigong atong, by the way, kung anong ato ning nahisgutan tungod kay kining Makabeo, good, wala man ni sa kanang canon nga Protestante
Kay naamanin hay appeal sa Deutero Canonicals kantong giilan atong 7 books. Wala may appeal sa kanang atong mga igsuong na himulagron sa ilang Old Testament. Kay dako man po ning matod pa nila debatehan kuno, debatable man kuno ning Deutero Canonicals. Well, ato sa nang biyaan kay di na mo atong tema. Basta sa kung maghisgot ang Catholic canon kining 2 Maccabeo 12:41-46 na agini siya mga suking tigpaminaw nga dunay gyud pag-ampo alang sa mga nangamatay. Na karon pananglit kung maingon ka walay purgatorio. Unsa pa may kapuslanan ni adtong mga pag-ampo alang sa mga nangamatay? Kay kung maingon ka kung langit ra og impyerno, na unsa may kapuslanan ni adtong mga pag-ampo alang sa mga nangamatay nga sa langit wa naman to magkinahanglag pag-ampo kay luwas naman to. Unya ang sa impyerno pod wa na pod to magkinahanglan og pag-ampo nga no kay bisag unsaaw na tog ampo di naman gito sila makalingkawas dito kadtong adunay mga mortal sins. So masabot nato nga uy duna gyud ay dapit o usa ka kahimtang nga ang mga kalagliha malinisan pa kay madaha pa man sa ampo. Umunay gitawag na itong purgatorio. Usa ka lugar o usa ba kakahimtang sa mga kalag nga malinisan pa ay ha makahiad to na yun sa langit. Mabasahan ninyo ng ikaduhang Maccabeo 12:41-46. Unya, mga suking tigpaminaw, unsaon nga naaman po'y tudling sa Biblia nga kanang naagyon sa Protestant canon ba? Kanang sa New Testament. Nga masabot ra ba yun na to, nga naagyon ng dapita o usak ka kahimtang nga linisanan? Nga gitawag na to'y purgatorio. Nga para nako, ang ato mga igsuon nga nahimulag ani di nagis lang kaikyas. Kay mabasa may yun sa ilang Biblia mismo. Kining unang Korento, Kapitulo 3, tudling 10-15. Di na sila kaikyas. Kay kadtong Maccabeo, mahimong makaikyas sila kay wala man sa ilang canon sa Bible. Wala man nila giapil. Pero kung atong kutloon ang libro nga o sulat ni Apostol Pablo nga tos mga taga-Korinto, di na sila kanigala ni kay naam po ni silang Bible. Atong basahon. Kay sa maong mga tudling, giklaro gyud nga masabot nga naagi lugar o usa ka kahimtang nga linisanan kanang gitawag na tug purgatorio. Ania, usahon nato mga suking tigpaminaw. Unang Korento kapitulo 3 tudling 10-15 then mas maayo pag yun i lahus pag yun nato 17. Pero ang ato rabang panahon medyo pigot na pod muna nga ako nilang yun yung paninguhaon nga mamubo para kining ugma. By the way, kinahanglan gigong part 2 ani. Pero ang part 2 na to ugma mga suking tigpaminaw dili na kaayo taas, no? Pwede na ta makasugod pud ang laing topic ugma. Oh, pero kini na lang unang Korento 3:17. Pero mulukso na lang kus 14 dayon paingon 17 aron dili kay mataas, no? Okay. Tingali ugma ato ning i-expound, no? I-explicar pagayo mga suking tigpaminaw. Boy, no ato ni siyang kanabang i-plaster, pinagis pag-ingon mga suking tigpaminaw sa di pa nato basahon, nga dinhi sa unang Korento Kapitulo 3, tudling 10-17, naghiskot diri o dili kay duhara ka butang o kahimtang o sabaka dapit. Kaya nga ito kung mga igsuon, mayroon sila nga, langit, ragyog, impyerno. Wala ginang purgatorio. Pero kung ato ning basahon mga suking tigpaminaw, dili lang kay langit o impyerno ang gitumbok dire. Naagay usa nga, mayroon ta ikatulo, kanang gitawag na ito karon o purgatorio. Ano basahon ko? Unang Korento 3:14. Kung ang gitukod sa tao diya sa sukaranan dili masunog, makadawat siya gante. Sa ito pa, kining tudling 14 naghisgot o gante. Dayon ang tudling 15, apan kung masunog kini, nan mahanaw kini kaniya, apan maluwas siya, samarang nakaikya siya sa kalayo. Oh. Kining versikulo 15 naghisgot o kaikyasan o
kaluwasan pero nag-agi og kalayo. Di ba? Pero sa tudling 17 gingon, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios, ug kamumaw ang templo niya. So, kining tudling 17 nagtumbok og kalaglagan. Unsa man ang kalaglagan sa atong pagtuo? Mao nang impyerno, di ba? Sa ato pa, tulo ang gihisgotan dili kay duhara. Ngano man? Kay sa tudling 14 naghisgot og gante. Unsa may gante na to, di ba? Eternal life dito sa langit. So, ang tudling 14 gitumbok ang gante nga maong langit o eternal life, mga suking tigpaminaw. So ito pa, heaven sa in English. Pero kining tudling 15, dili man ni heaven, nga no, kay sa wala pa mahiadtos kaluwasan o heaven, giagi pa man og linis. O ano yara ko do? Apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya, apan maluwas siya, samarang nakaikyas siya sa kalayo. So, ang heaven na-reach niya pero giagi sa siya og purification, pinaging kalayo. So muna gitawag na tog purgatory mga suking tigpaminaw. Linisanan kay giagi og kalayo, gi-purify. Unya ang impyerno morning sa tudling 17 nga naghisgot og kalaglagan. Apiki man atong oras mga suking tigpaminaw ugma sa atong part 2 aning pag-discuss sa purgatorio ato ning expound pag-ayo ning unang Korinto kapitulo 3 mga suking tigpaminaw. So hoping no ako naglaom nga mopadayon mo og pamina ugma kay daghan pagaling mga tudling din eh wa na ko mabasa. Dili man good pud maayo kung ato ning dali-dalion kay dili unya masabtan. So watangin ninyo ugma ang part 2 nining timahan no milabot na purgatorio mga suking tigpaminaw. Sa dili pa gyud ta hingpit no mag bulag-bulag karon sa kahinginan ing edisyon karon no sa atong tulumanon. Ay bihan ninyo kalimti no ang atong EWTN kon Eternal Word Television Network, a global Catholic network no. Eternal Word Television Network nanay siya sa cable no. Wata kahibalo kung saan na siya nga channel kay depende man na sa inyong cable operators. And dayon po sa internet, ang EWTN.com ako ginang highly recommend sa inyo ah. Kaysa ako nang gingon ang yawa raba ni sulod sa internet. Muna nga atong atbangan. Winiya po, kung gusto mo tuon sama sa kanabang gitunan ni Veritas, ang Library ni Veritas sa internet atong ipahibalo ninyo kanang catholic.com. Agunya, kung gusto mo mangutana dinis tong tulumanon, magyapo no ang atong cellphone number sa Badog Domingo manubag ra batag mga pangutana. Cellphone number na to 0918-54-97065. Ang atong telephone number 212-6200. Ang atong PC number 2770057786811. Ang atong email address veritas899@yahoo.com. Okay? Ato ning itapuson, pinagkis sa usag ka bagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pagasuging tigpaminaw,
Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kining ubos ninyong isuon, Shelbert Dunduyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod ugma pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.